Glory. Evangelist sa pagampo. O Lord Jesus Christ, Kuning Jesus, kami magpasalamaton kanimo Lord sa imong pagkamaayo sa tanan. Lord, anya karon duha ka bata karon Lord God na nagahalad sa buhing lawas Ginoo. Nga ikaw Lord, magapanalangin kanila, mga bless kanila Lord, nga madako sila Ginoo nga naa sa imo nga ikaw Lord God, magauban kanila. Bisan pa Lord God sa ilang ginikanan Ginoo, nga ikaw Lord magahatag og full blessing sa matag usa Ginoo Lord. Among isalig kanimo ang tanan Lord, dahil ko nimo ngalan sa walay katapusan, sa pangalan ni Jesus. Amen.